Hello mga papang dinha sa kawanangan, ani ana usab kita karon sa ako ang YouTube channel, Sam's Transformation. Kung bago pa mo sa akong channel mga papang no, palihog subscribe sa akong channel para updated mo sa tanang mga videos na ako nga i-upload para mo pop up dayon sa inyong cellphone ang ako ang video no. Kung i-all bell ninyo then i-subscribe ninyo akong channel. Kani akong channel mga papang kabahin kini sa mga suffering addict nga nag-antos nga mga addict no nga mapobre man o madato basta kay gaantos sila sa ilang bisyo unya ganahan na sila magbago. Kani mga papang para gyud ninyo mga papang no. O ako ihatag ang akong panahon para ninyo matag adlaw-adlaw kay kada adlaw man ko vlog. So dili na ta magdugay mga papang, ang atong paghisgutan karon mao ang asa nga bahin sa utok ang naapektuhan sa droga, naapektuhan sa shabu no. Daghan kay gagamit og shabu, daghan kay gagamit og drugs, pero wala sila kabalo unsa gyud ang target ani sa tuang lawas nga giigo niya no nga madaot. So sama sa akong experience kaniadto samtang kabisyo pa ko sa una no. Sige ra ko suyop pula ako kabalo nga makadaot dahil niya siya sa ako ang kaugalingon no. So ang target gyud mga papang sa droga sa ato ang area sa ato ang utok no, ang area sa atong utok, ang pangalan ni ana ang iyang gidaot sa usa ka droga, ang pangalan mao ang mesolimbic pathway. Timanin nyo na mga papang ha, mesolimbic pathway or naa na siya ngalan nga mesolimbic dopamine. So kaning mesolimbic dopamine, mesolimbic pathway mao ni siya mo i-control sa ato ang mga actions no, mga behaviors, muna siya ga-manipulate, muna siya mumando unsa atong buhaton. O mao ni siya ang cognitive na part nga diin ta maghuna-huna, diin ta ang ato ang panghuna-huna diri gimugna no, diri magsugod kung unsa ang atong huna-hunaon. So mga papang kamo nga gagamit og droga dira, kinahanglan mahibal-an ninyo ni nga ang gidaot sa droga mao ang mesolimbic pathway. So kabantay mo, ang droga man gud gi-design for pleasure, para malingaw ang tao, para lami kay kinabuhi, lami kay temporary no, maka-experience sa kalipay nga extra nga dili permanent, temporary ra pleasure no. Lipay ko diri, nakatake og shabu, dili ko mahubog, di ko kapuyan, sige ra ko ga tikaw-tikaw, sige ra ko lihok-lihok ana no, nasa extra energy kung sa kon pa tama kayang tao maka take og droga, labi na katong mga droga nga mga isog na kayo no. So sobra kayo ang epekto sa lawas sa usa ka tawo. So primero maayo pa, pero ngadto once nga na-addict na siya, once na natandog na ang puntaryas sa droga sa iyang utok, dinha na makita na nimo nga daghan na kay ang mo deteriorate sa iyang lawas. So mao na ng panahon no, ang giiguan na ang sa area sa brain ang mesolimbic pathway. Mao na ng panahon kay ang mesolimbic pathway two parts man kabahin, duha man ni kabahin ang atong behaviors o ang atong panghuna-huna. So gubo niya ang imuhang galigo ka kada adlaw. Maigo na to sa imong parte nga brain nga gitawag nga mesolimbic pathway, dili na kaganahan maligo, dili na kaganahan mo brush, dili na kaganahan mo ilis. Munang kita mo adis-adis, gaw kaayo, bulingutin kaayo, walay ilis. No, nagkagrabe naman ang addiction niya. So walay ilis. Dayon kung magagrabe pa mo kayo, sultian nimo, istoryahon mo, layo kay ang tubag, layo kay ang huna-huna. Hantod sa kadugayan, mugrabe na gyud ang addiction.
mag-hallucinate na siya sa iyang kaugalingon, no? Magsige na sa glingi. Bisan walay ni sunod niya, dalaga na sa kalit, kaya huna-huna na igasunod niya. Ano? Dayon, hadlok na siya mugawas, kaya hindi na siya ganahan mo kakita-tao. Kaya iya huna-huna, siya ang puntarya, siya ang puntarya sa tao. Bubugon siya ang tao. So hadlok na siya, no? Naguba na iyang panghuna-una. Pag naguba na ang iyang tinuod nga batasan, nga ordinaryo ni nga batasan, nga normal niya nga batasan, giguba na sa droga. Ug normal niya nga panghuna-una, giguba na sa droga, no? Muna siya yung gitawag nga mesolimbic pathway. Naana siya sa atuang party, sa atuang brain. Munang mga papang, ani ako karon sa inyong atubangan, no? Para muhatag yun kong advice, usa ni siya ka testimony sa akong kinabuhi, nga muhatag kong advice ninyo kay taas po na akong experience sa addiction sa akong kinabuhi, no? Nga nakasurvive ko, ug karon malipayong ko, nga gihatagan ko sa Ginoo og second chance nga makalingkawas ko sa akong bisyo ug magbago ko sa akong kinabuhi. Munang ako po ni siya ipambit sa inyong mga papang, munang paminaw jud mo sa ako ang matag vlog. Kay kabalo ko aduna ka mo'y mapukpo ug makuha sa ako ang vlog. Isip usa ka adik nga ganahan magbago sa bagong kinabuhi. So mga papang mo, ayaw gyud mo bitiw sa ako ang mga vlog nga ihatag kay kini. Base na kini sa akong eksperyensya, giunsa na ako pagdaot akong kaugalingon, giunsa na ako pagguba akong kaugalingon, ug giunsa na ako pag-restore ug pag-recover ang akong kaugalingon nga mamahimo kong normal na usab nga tawo. Kini mga papang, no, dili kani maangkon ako, kung dili pagtugot sa Ginoo nga ako magbago sa akong kinabuhi. So ako po ni siyang gipangayo sa Ginoo, no? Ako po ni siyang gipangayo, ako po ni siyang giampo, ako po siyang gihalad sa Ginoo nga iyang magpuhon ang akong kinabuhi. Kay kung ako ra mga papang, kung anan to tinuod, ako ra magbago-bago sa ulingon, wala ako na priso, wala ako na rehab, wala ako nag-ampo sa Ginoo, dili ko makalingkawas sa akong bisyo, dili ko mabago sa ako ang pagkatao, kung dili lupigon ko sa ako ang bisyo mga papang. Kaya ang usa ka addict, unmanageable na siya and powerless sa iyang addiction. So munang kinahanglan ta og tabang, no? Kinahanglan ta assessment papang. Kung ganahan mo magbago sa inyong kinabuhi, kinahanglan mo assessment, kinahanglan mo treatment. Munang kani usa na ni sa mga pamaagi, kung maminaw mo sa akong vlog, no? Usa sa mga pamaagi matag adlaw-adlaw nga makahinumdum mo nga dili gud ay maayo ang droga. Makadaot gud ay makadaot jud ang droga day sa atuang panglawas, sa atuang utok nga gitawag nga mesolimbic pathway. Madaot ang atong gawi, malausob ang atong gawi, ug mausob ang atuang panghuna-huna tungod kay naapektuhan na sa droga nga shabu nga atong ginasuyo mga papang. Munang mga papang, laylo gutaan ng mga butanga ug ayaw kalimte. Ang pinaka-importante sa tanan mao ang pag-ampo. Pag-ampo kanunay nga ihilikay ka sa mga tentasyon ug makaya nimo ang pagbago sa imong kinabuhi. Ihalad na sa Ginoo ug panghayuan na niya mga papang. So manginaot ko nga aduna usab kamo napukpo mga papang sa kuang vlog karon. Dagan king salamat sa pagpaminaw mga papang sa inyong oras, sa inyong panahon. Amping tangtanan ug dinhi lang kukutob mga papang, kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Dagan king salamat mga papang. God bless us all. Bye bye. Amping tangtanan.